May hapon, mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang piyesta ni Santa Maria Magdalena, ang nakakita kuyog ni Mama Mary ug ni Juan sa pagkamatay gyud ni Kristo sa krus. Ug maopoy una nga nakakita sa nabanhaw na nga Kristo. Diri sa ebanghelyo, naghilak siya kay pag-adto niya sa lubong, wala na ang lawas ni Kristo didto. Gatuo siya nga gikawat. Mga igsuon, pariha ni Maria Magdalena, daghan pong mga rason sa atong kinabuhi nga kita gipahilak, kita nabalaka, kita naguol ug nataranta. Mauto nga pagkakita ni Jesus nga misamot na ang kaguol ni Maria Magdalena, iya na dayong gitawag siya sa iyang pangalan, Maria. Ug nabuka ang mata ni Maria ug nakaila siya nga si Kristo di ay kadto, ug nawala iyang kaguol. Mga igsuon, ganiha nagmisa mi dinhi sa chapel sa Bitanya Retreat House diri sa Cebu, ug samtang gamisa klaro kay nako ning gisulat dinhi. All throughout sa misag, mauragyoy akong pamalandong kining nasulat. Mauni ang, I think, the message of God today nga haom sa piyesta. Nga panahon bitaw nga naatas kaguol kanang naghilak ta. Kung asa ka nagtindog or naglingkod or nagluhod, close your eyes and imagine Jesus telling you this. Be still and know that I am God. Ayaw kataranta, ayaw kaguol. Hinumdumi ako Dios. I can do anything. Kung ilabi na kanang naakay kanang engagement nga mo istorya ka atubangan sa daghang mga tao, then nakulbaan ka. Naakay gustong buhaton nga usa ka activity pero nakulbaan ka, nataranta ka. Close your eyes and imagine God telling you, relax lang, be still. I am God. Kalma lang, I am God. Ako'y bahala aning sitwasyon na. Salig lang. Mura bitaw ka ng bata bitaw nga napangos, nasamad ang tuhod. Dayon pag uli sa balay, ingnon sa mama nga, ana, ay naghilak kay nias mama. Ayun naghilak kay dias papa. Kana ba? Okay? God bless.